What it is, sa inyo dra mga angkol. Ug sa mga bago pa dire, ako dahil si Uncle Jikron. Ug sa mga naniguang na dire, maayong pagbalik sa tuang YouTube channel. So mga kong pasaylo daan no, sa inyo mga angkol, kung medyo watay gana karon, mapansin ninyo. Basig di na po bugana ato ang nonsense of humor ani karon mga angkol. Kini may tungod sa atong nadungog no nga magsektor na po na balik ang border sa Davao City. So sabot ani di na punta makalaag-laag. So karon adlaw mag-breakfast ride ta sa Buda aron makit-an na to kung unsay sitwasyon dito karon mga angkol no. Tara na to makalahos pa jud tag Marilog sabay mga kausaban. Okay? Uncle Moto. Brought to you by Daily Bear Food Delivery Services. Uplift Tea Garden located at Lubugan, Turil, Davao City. PG Piso Wi-Fi Vendo Davao. Lain niya bito kay kung ipamina mga angkol, murag og kuan ba? Murag og bata nga ikuag dulaan. Kay mao na lang kay natong kalingawan no. Eh di ba bawal pa nila ang basketball karon. Which is makasabot punta kay contact sports man ang basketball. Speaking of basketball, shout out sa kuang amigo nga si Wilmar Malabas, Amping Dradol. Kana si ako Wilmar, kauban ako na basketball, maayo na nga point guard. Ay lang kay palabig padako rondol ha kay basig ma-pointless guard na ka. Okay, meet up kung kay mga bikers po dito. Ayos, take off. Time pa. Ani ha? Pati ako nalibog sab ko ani sa una ba. Ang Buda mga angkol, mauna ang Bukidnon Davao Road nga nagsumpay sa Davao City paingon sa munisipalidad sa Quezon sa probinsya sa Bukidnon. Mao ka na atong agian padulong sa atong tinuod nga destinasyon nga sa Marilog District. Mao ni mismo, diri pa lang daan technically nakaadto na ka og Buda. Kay usahay man good pag moingon tag Buda, Marilog atong pasabot. So Buda ang dalan, Marilog District ang adtuan, klaro? Ayos. Kumana ni checkpoint mga angkol. Ayos. Ano yung hinabalik-balikan sa mga riders dito sa Buda mga angkol. So scenic kayo, open ang karsada, grabe ang freedom ngayon ng mga bati ba. Pagkape na ng liko-liko. Kaya medyo kayo mga liko-liko dari.
ko sa inyo ano mga angkol. Mau sa tago to, mau. Okay. Lamias pa mau, inanay mong view mga angkol ay. Tama na mga angkol. Sudra may mga on. So, eski barato lang ang mga pagkaon. Kanaan lang mga pagkaon dari pag pumahaw. Dala ko bay. Hello po. Sige lang, dili ito mga pilon. Hindi marunong magpantang. Ano sa'yo, ite? Ano yun, sila yung mga sabaw dito yung mga angkol. Baka, kani sir, manok, nilitin. Fights kayo, pila presyon ite? 50 lang sir. Sus, pagkatibay. Busog na kay kadrikol. Lagi sir, na kay 100 sir. Sold na Mga gani, na kay 100. sold na ka kayo. At pang lang siya sa Sonnenberg, turang Sonnenberg oh. Hadre, but si pangalan ani? Hadra at Norley Rest Place. Dire lang ang motor. Ay, park. Okay. Fights kayo. Okay. So, human nami og pamahaw. Ate Norley Rest Place. So, atbang na siya sa Sonnenberg. Wa namin ikat-kat kay mura man daw gyapon ang view. So, nindot kayong view. Barato lang ang mga pagkaon. Sulit. Okay. So, ato ang destinasyon. Dulong tag Hills View. Kaya wala pa dyan ko katong Hills View ba. Let's go. Okay, sir. Amping mo, sir. Kinundom mo atong Magic Temple nga salida tong 90s katong murag 3 Idiots pero gahom niya na ungo niya karate-karate. Ang balay ni Telang Bayawak bagay naaman to'y tiil niya mulakaw. Bainumdum ko ani ba? Wala. Sure oy kabata pa nako.
Kita ganin mo ginani nga dalan. Nahinay na mo muna ni. Ah, sarado dai. Amo na. Amo din na. Okay. Grabe ang fog mga angkol oh. So dire mi nagtambay. Sip, pangalan kay dire? Manhattan View. Manhattan. Manatad view. Manatad. Gwapo po nilang scenery oh. Nasa like cabin dito. Timing ba no kay ni? 30 pesos ang entrance. Sa pangalan dire te? Manhattan, sir. Manhattan? Abin ako Manatad. Ako sila'y kunkuan rin oh. Okay, pauli na. Punta tayo sa checkpoint sulod Davao. Davao man to gihapon dito pero sulod sa Davao City. Mana ka na Ard? Usa man ni Ard? Ubo, helmet. Naay pirmahan? Naay pirmahan wala.
Okay. So, musulod lang dra mga angkol. Short ka sa Davao, musulod ka to ilang tube. Hahay. Maong yung pag-uli na mo, tapos sinani na. Hindang sa tagkiat Dire lang sa takutob, mahuna-huna sa konsay content, hindi takalakaw. Amping mo permi.